Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa solemnidad sa mga santos. Sa katapusan sa ikaduha nga siglo, ang mga record nagpakita nga ang mga santos gipasidunggan na sa sinugdan ang balaang mga mater gitahod ug sa wala madugay ang mga apostoles nga opisyal nga mga saksi sa Kristohanong pagtuo miduyog kanila niini nga pagsimba. Human sa grabing mga paglutos ubo sa Imperial Rome, ang ubang mga lalaki ug babae nga nanguna sa bayanihong Kristohanong kinabuhi sa hinahinay na himong mga tumong sa pagtahod usab. Si Martin of Tours mao ang una nga dili martir nga giilang usa ka santos. Sa mga tuig 1000 samtang ang batasan sa paghimo sa mga santos o pagpalit sa mga relikya kay kaylap ug dili makontrol. Ang simbahan nagtukod og usa ka formal nga proseso sa kanonisasyon nga nanginahanglang pruweba sa mga milagro. Ang pagsaulog sa tanan ng mga santos nagsugod sa sidlakan sa ika-4 nga siglo ug sa ulahing mikaylap sa ubang rehiyon. Giobserbahan sa lain-laing mga pitsa, Mayo 13 sa Roma ug November 1 sa England ug Ireland sugod sa ika-8 nga siglo. Isagop sa Roma ang November 1 sa ika-9 nga siglo usab. Kining solemning adlaw mahitabo sa katapusan sa tuig nga liturhikanhon. Usa ka panahon din ang simbahan nagtutok sa walay katapusan nga mga butang. Busa ngayan nga ang mga handumanan niadtong nakasulod sa langit adunay espesyal nga dapit. Busa ngayan nga ang mga handumanan niadtong nakasulod sa langit adunay espesyal nga dapit sa kasing-kasing sa mga matuohon. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog ang mga santos ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kanila mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Mga santos, iampo niyo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni Saint Valentin Berrio Ochoa. Natawo sa Ilorio, Spain, usa ka debutado nga obispo ug martir. Giapil siya sa Dominican Order ug unang na-assign sa Pilipinas. Niadtong 1858 ang iyang misyon midala kaniya sa Vietnam. Diin siya nagserbisyo isip biker apostolik ug usa ka titular bishop. Si Saint Valentin nagpabiling lig-on sa iyang pagtuo ug dedikasyon. Bisan pag natubang sa pagluoy sa usa nga misalikway sa ilang pagtuo. Ang iyang pasalig misangpot sa iyang pagkamater pinaagi sa pagpunggot sa ulo kauban ni Saint Jerome Hermosilla ug Blessed Peter Amato sa panahon sa grabing pagluto sa relihiyon. Kining solemning nga adlaw mahitabo sa katapusan sa tuig sa liturhikanhon. Usa ka panahon din ang simbahan nagtutok sa walay katapusan nga mga butang. Busa ang ngayan nga ang handuman sa pag-ila sa iyang dili matarog nga pagtuo ug sakripisyo. Si Pope John Paul II mi-canonize ni Saint Valentin Berrio Ochoa niadtong 1988. Ang iyang kinabuhi nagpakita sa kaisog ug dedikasyon sa simbahan, nagdasig sa mga magtutuo sa tibuok kalibutan nga magpabiling matinud-anon bisan pa sa mga hagit ug oposisyon. Ang malungtarong kabilin ni Saint Valentin nagpadayon sa pagdasig sa mga matuohon sa pagtuman sa ilang relihiyosong mga pasalig uban sa samang kalig-on ug pagkamalutayon nga iyang gipakita. Usa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Valentin Berrio Ochoa ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Saint Valentin Berrio Ochoa, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni Saint Victorinus sa Pitaw, usa ka Grego nga nahimong obispo sa Pitaw. Karon sa Styria, Austria. Nagalagad siya sa ulahing bahin sa ikatulo ug sayo sa ikaupat nga siglo sa panahon sa paghari ni Emperador Diocletian. Usa ka panahon nga nailhan sa grabing paglutos sa mga Kristohanon. Bisan pa niini nga mga kapiligruhan, si San Victorinus matinud-anon nangulo sa iyang komunidad. Ginumduman siya sa iyang iskalar nga buhat, ilabi na sa iyang mga komentaryo sa Biblia nga nagpakita siyang lawom mga pagsabot sa kasulatan. Bisag impluensyado ang iyang mga sinulat, ang pipila ka ebidensya nagsugyot nga lagmit naghupot siya milenaryong mga pagtuo nga giisip nga dili ordinaryo niadtong panahona. Sa katapusan, ang dedikasyon ni San Victorinus sa iyang pagtuo misangpot sa iyang pagkamartir. Ipatay siya tungod sa iyang Kristohanong pagtuo. Naghimo sa katapusang sakripisyo sa panahon sa usa ka labing bangis nga mga panahon sa pagluto sa unang Kristohanong kasaysayan. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si San Victorinus ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Saint Victorinus, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa adlaw sa paghandom sa tanang matinud-anon nga mitaliwan adlaw sa tanang mga kalag. Ang mga sementeryo labaw pa sa lubnganan. Kini sagrado nga mga dapit diin ang mga matinud-anon nga bibiya nagulat sa pagkabanhaw. Ang simbahan nagtawag kanila nga balaan nga mga pahulayan. Tungod kay sila gipanalanginan ug gilain alang niadto nga matay diha kang Kristo. Kini sagrado nga mga yuta usahay gitawag kapag higda sa mga patay. Nagpahinumdum kanato sa atong pagtuo sa pagkabanhaw sa lawas ug sa saad sa kinabuhing dayon. Gikan sa unang mga siglo, gilubong sa mga Kristohanon ang ilang mga patay uban ang pagtahod, kasagaran duol sa mga lubnganan sa mga martir, isip timaan sa panaghiusa sa pagtuo ug paglaom. Ang lawas nga kaniadto sa katemplo sa balaang espiritu, nagpabilin sa iyang dignidad bisan human sa kamatayon. Mao nga ang simbahan nagdili sa pagkasipala sa mga lubnganan ug nag-awhag sa husto nga paglubong. Sa atong pagduaw sa mga sementeryo, labaw pa ang atong mabuhat kaysa paghinumdum, nag-ampo kita alang sa mga talag sa purgatorio. Nagpakita sa atong pagpakig-uban kanila diha sa lawas ni Kristo. Kini nga mga pagduaw nahimong mga buhat sa gugma, pagtuo ug paglaom. Nagpahinumdum kanato nga ang kamatayon dili ang katapusan kundi usa ka agianan ngadto sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Ang liturhiya sa November 2 naglakip sa nagkalain-laing mga misa nga nagpasiugda sa kadaugan ni Jesus batok sa sala ug kamatayon. Usa ka adlaw atong ihaampo ang mga kalag aron pasudlon unta sila sa gingharian sa langit.
Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang maghandom sa simbahan sa pagpasidungog ni Saint Martin de Porres. Natawo niya atong December 9, 1579 sa Lima, Peru. Siya nga anak sa gawas sa usa ka Espanyol nga langdon usa ka gawas ng ulipon. Nagatubang sa pagbiya sa iyang amahan ug sa paglalahutay sa diskriminasyon sa rasa. Si Saint Martin midangop sa iyang pagtuo alang sa kaupayan. Miapil siya sa mga Dominican sa Holy Rosary Priory sa Lima isip usa ka voluntaryo tungod kay ang mga balaod sa rasa. Nagpukong kaniya nga mahimong usa ka hingpit nga miyembro sa relihiyosong orden. Sa edad nga 15 anyos, si Saint Martin nahimong sulgoon sa Dominican Convent of the Rosary. Ang iyang gid matarog nga dedikasyon mitultol kaniya sa pagpanumpa uban sa ikatulong orden ni Saint Dominic. Tungod kay gibalwala ni Prior Juan de Lorenzana ang mga pagdili sa rasa. Sa 1603, si Saint Martin opisyal nga gila nga usa ka Dominican lay brother ug nagdumala sa infirmary. Dito gisaulog siya tungod sa iyang luluyong pagkatiman sa mga sakiton nga nagsama ang pagkagad sa tanan bisan unsa pang ilang rasa o kahimtang sa katilingban. Human sa daghang tuig sa dedikadong serbisyo namatay si Saint Martin niadtong November 3, 1639 sa edad nga 60. Dahil tungod sa iyang mga milagro sa pagpang-ayo, gibeatified siya niadtong 1837 ug ikanonize niadtong 1962. Si Saint Martin de Porres mao ang patron sa mga naglain-laing rasa nga mga individual, innkeepers, barbero, public health workers ug daghan pang ban. Ang iyang adlaw sa kapistahan gisaulog matag tuig sa November 3. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Martin de Porres ang pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahapilon ta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Saint Martin de Porres, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni Saint Charles Borromeo. Natawo niya itong October 2, 1538 sa usa ka langdon nga pamilya. Sa 12 anyos pa lang, ipahingod niya ang iyang kinabuhi sa simbahan. Ailahan tungod sa iyang pagkamatibud-anon. Igo lang siyang nagkupot og kwarta alang sa iyang edukasyon ug gihatag ang uban sa nanginahanglan. Bisan pa nga adunay usa ka babag sa pagsulti. Siya milabaw sa akademiko, natuon sa Universidad sa Pavia ug nakakuha og doctorate sa kanon ug sibil nga balaod. Sa diyang 23 anyos, ang iyang uyuan si Papa Pius IV gitawag kaniya ngadto sa Roma nga naghimo kaniya nga usa ka cardinal deacon ug naghatag kaniya importanteng mga tungdanan. Si Saint Borromeo usa ka madasigon nga reformador. Iyang giuna ang edukasyon sa kaparian pinaagi sa pagtukod og mga eskwelahan, seminaryo ug mga kolehiyo. Nagig-away siya batok sa korupsyon sa simbahan, gipahunong ang pagbaligya sa mga indolensya ug gipasiugda ang reforma sa mga monasteryo. Nagtrabaho sab siya aron pasimplihon ang mga interior sa simbahan. Pagsunod sa mga panudlo sa konseyo sa Tran aron makuha ang mga pagkabalda gikan sa pagsimba. Niadtong 1576, panahon sa grabing kagutom ug hampak sa Milan, gigamit ni Saint Borromeo ang iyang kaugalingong bahandi ug nangutang pagani aron sa pagtagana ug pagkaon kada adlaw sa libo-libong tao. Ang iyang dedikasyon wala gayud matarog. Bisan kun siya nagatubang sa mga pagsulay sa pagpatay ug pagsukol sa uban. Sa ulahi sa iyang kinabuhi si Saint Borromeo nagtrabaho sa pagsumpo sa erehiya sa Switzerland. Pinaagi sa pagtuk ikasubo nasakit siya ug namatay niadtong 1584 sa edad nga 46. Gibeatified siya niadtong 1602 ug ikanonize niadtong 1610. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Charles Borromeo ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Charles Borromeo, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni Saint Elizabeth. Gitahod tungod sa iyang lig-on na pagtuo ug importante nga papel sa Biblia. Ilabi na sa ebanghelyo ni Lucas, usa ka kaliwat ni Aaron. Siya naminyo kang Zacarias. Bisan tuo siya matarong og walay sala. Si Saint Elizabeth nagpabiling walay anak hangtod sa iyang katigulangon. Sa kamahinungdanon siya paryente sa Birhen Maria. Ang anghel nga si Gabriel miduaw kang Zacarias aron ipahibalo nga si Saint Elizabeth mga anak usa ka anak nga lalaki nga ginganlag Juan. Kini nga bata gatakda nga mahimong usa ka mayor nga tawo sa mga mata sa Dios. Bisan sa wala pa siya matawo nga napuno sa balaang espiritu, bisan pa sa ilang katigulangon. Si Saint Elizabeth nagmabdos nga nagtuman sa saad sa Dios. Si Zacarias nagduha-duha sa mensahe sa manununda nga resulta sa iyang pagkahilom hangtod nga natawo ang ilang anak. Sa diyang si Maria nga mahimong inahan ni Jesus miduaw kang Saint Elizabeth. Ang bata sa sabakan ni Saint Elizabeth Juan, bisanong uban ang kalipay. Napuno sa balaang espiritu. Si Saint Elizabeth nakaila sa bulahan nga kahimtang ni Maria ug sa kamahinungdanon sa bata nga iyang gisabak. Ang duha ka babae migugol og tulo ka bulahan nga magkauban nga nagpaambit sa milagrosong kasinatian sa ilang pagmabdos. Ang pagkahimugso sa iyang anak ginganlan siya ni Saint Elizabeth ug Juan sumala sa gisugo sa manununda. Kini nga desisyon nakapakurat sa ilang komunidad tungod kay nakalapas kini sa mga tradisyon sa pangalan sa pamilya. Sa dihang gipamatud-an ni Zacarias ang ngalan, ang iyang katakos sa pagsulti milagrosong napasig-uli. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Elizabeth ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Elizabeth, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni Saint Leonard nga orihinal nga usa ka langdon gikan sa rehiyon sa Francis. Nakaagi sa usa ka lawom nga espirituhanong pagbago uban sa pagtudlo ni Saint Remedios. Sa dihang gitanyagan sa iyang panong si Haring Clovis I ang posisyon sa pag-obispo. Gipili ni Saint Leonard nga ipadayon ang usa ka kinabuhi sa monastikong dedikasyon sa Misi. Sa ulahi nga nagpuyo isip usa ka ermitanyo dool sa Limoges. Ang iyang kinasing-kasing nga mga pag-ampo gituohan nga nakasiguro sa luwas nga pagkatawo sa anak sa reyna. Ilang apresiasyon gitugutan ni Haring Clovis si Saint Leonard nga mag-angkon sa kadaumon nga yuta nga mahimo niyang kalibutan sa isa ka asno sa isa ka adlaw. Nining ubay-ubay nga grant gitukod ni Saint Leonard ang monasteryo sa Nublac nga sa kadugayan mitubo ngadto sa modernong lungsod sa Saint Leonard. Ibasalig sa pagpakailap sa ebanghelyo, si Saint Leonard walay kakapoy nga nagtrabaho aron makabig ug suportahan ang lokal nga mga tawo hangtod sa iyang pagkamatay. Naangkon niya ang dungog ingon ti panalipod sa mga babae sa panahon sa pagpanganak ug ang magbalantay sa mga binilanggo sa gubat. Ilabi na tungod kay gituohan na ang bisan kinsang binihag nga giduaw ni Saint Leonard buhian ni Haring Clovis. Si Saint Leonard was sidunggan matag tuig sa November 6 na sa ulog sa iyang lungtarong kabilin ug sa mga milagro nga gipahingod sa iyang pagpataliwala. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Leonard ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahapilon ta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Saint Leonard, iampo mo kami.
Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni Saint Aquilas, usa ka yawi nga obispo ug teologo sa Alexandria, Egypt sa panahon sa mainungdanong mga panaglali sa teolohiya sa simbahan. Gisunod niya si San Pedro nga martir isip obispo sa usa ka labing importanteng syudad sa iyang panahon. Usa ka talagsaong aspeto sa iyang pagpangulo mao ang pag-orden ni Arius kinsa magpadayon sa pagsugod sa Arian nga erehiya nga naghagit sa natukod nga mga pagtulunan sa simbahan. Sa diyang nagdiskubrihan ang mga sayop sa pagtuo ni Arius, si Saint Aquilas, ang iyang dili matarog na pagsupak sa erehiya misangpot sa mga pinagsumpaki sa Arius ug sa Milesian nga grupo kinsa supak sa tinuod nga pagtuo. Aron natubangon ang nagtubo nga erehiya usa ka lokal nga konseho ang gihimo nga miresulta sa iyang pagkadistiyero sa Palestina. Ikasubo namatay si Saint Aquilas sa wala pa niya makita ang hingpit nga epekto sa iyang mga paningkamot sa pagwagtang sa Arianismo. Ang iyang makanunayon nga dedikasyon sa pagpanilipot sa Kristohanong pagtuo nagpasiugda sa iyang taha sa isip sa kadibutado nga mabalantay sa simbahan. Busa karong adlaw atong handungon sa pagpasidungog si Saint Aquilas ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Masama kaniya mahiyapilunta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Saint Aquilas, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni San Castorius nga gipasidunggan sa November 8 mao ang patron sa mga eskultor. Gila siya nga usa sa upat ka nakoronahan nga martir, kauban ni Claudius, Nicostratus o Semporian nga gimartir sa Pannonia, Hungary sa panahon sa paghari sa Emperador Diocletian. Kini nga mga talento nga mga tigkulit gitamod pag-ayo sa emperador sa Sirmion tungod sa ilang talagsaon nga mga buhat sa arte. Apan midumili sila sa pagkulit sa estatwa sa paganong Dios nga si Esculapius nga nagpabiling matulud-anon sa ilang Kristohanong pagtuo. Kini nga pagsupak mitultol sa ilang pagkabilanggo ang pagsulay sa opisyal ni Diocletian si Lampadius sa pagdani kanila sa pagbiya sa ilang pagtuo natapos sa kalit nga kamatayon ni Lampadius. Pagkahuman ang mga martir dili makatarunganon nga gikusahan og patay aron mahupay ang mga nagakusar kanila. Ang laing asoy nagulagway sa upat ka corniculari sa Roma nga gipatay tungod sa pagdumili sa pagsimba kang Esculapius nga sa ulahi giila ni Papa Miltiades ingong upat ka martir. Ang ilang mga patayng lawa sa kadugayan gibalhin sa Roma ug gilubong sa basilika sa upat ka natrunahan. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Castorius ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mahiyapilunta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Saint Castorius, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa simbahan sa pagpasidungog ni Saint Benignus nga gila ingong obispo sa Ireland. Mao'y anak ni Secna, kinsa nag-alagad ingong mag-aawit sa salmo ni Saint Patrick. Natawo sa usa ka halangdon nga pamilya sa Meath, Ireland. Siya personal nga nakabig sa Kristyanismo ni Saint Patrick. Hingpit nga midawat sa iyang pagtuo. Si Saint Benignus nahimong usa ka labing dedikado nga sumusunod ni Saint Patrick ug sa kadugayan mipuli isip nagunang obispo sa Ireland human ni Saint Patrick. Talagsaon ang misyonaryo nga buhat ni Saint Benignus nga adunay mahinungdanon nga papel sa pagpakaylap sa Kristyanismo sa mga rehiyon sama sa Clare, Kerry ug Connaught. Gisaulog tungod sa iyang pagkadiosnon ug pasali. Nangulo usab siya sa usa ka abi sa Drumless, usa ka sagradong institusyon nga gitukod ni Saint Patrick. Ang iyang malungtaron nga kabilin nagpadayon sa pagdasig sa mga magtutuo ug ang iyang mga paningkamot sa pagpasiugda sa Kristyanismo sa tibuok Ireland nagpabilin nga usa ka sukaranan nga bahin sa kasaysayan sa simbahan. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Benignus ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mahiyapil unta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Saint Benignus, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa simbahan sa pagpasidungog ni San Leo nga bantugan. Ginungduman isip Papa Leo I, mao ang unang papa nga gitawag og the Great. Gikan siya sa usa ka halangdon nga pamilyang Romano, lagmit sa mga Tuscan nga gigikanan ug nag-alagad isip usa ka diakono sa tuig 431 ubos ni Papa Celestine I. Si Saint Leo gisaulog tungod sa iyang hait nga salabutan, lawom nga debosyon ngadto sa Dios ug sa iyang talento sa paghiusa sa mga Kristohanon, pinaagi sa pagsulbad sa kalibutanong teologikal nga pinagsungpaki. Sa 440, human sa pagkamatay ni Papa Sixtus III, si Saint Leo napili nga papa. Ang iyang panahon isip papa gihubit sa iyang pasalig ug kaalam. Siya nagtrabaho sa walay kakapoy sa pagpadayon sa panagiusap sa simbahan, sa pagtuboy, sa pagtuo ug sa pagpanalipod sa iyang katawhan gikan sa mga pagsulong. Usa ka mainungdanong bahin sa iyang pagpangulo naglakip sa papakig-away batok sa mga irihis sama sa Pelagianismo, naglimod sa orihinal nga sala ug sa paghinahanglan sa balaanong grasya ug Manichaeism nga nagsalikway sa kinayanhong pagkamayo sa paglalang ug sa lawas sa tao. Ang kahandas ni Saint Leo sa teologika makita sa usa ka bantog na sulat nga iyang gisulat aron sa pagpatinaw sa kinaiyan Hesukristo na nagpamatuod sa iyang pagkatawhanon o pagka-Dios. Kini nga sulat nagpabiling sa usa ka respetado nga dokumento alang sa tin-aw ug tukma nga mga panabot sa teolohiya. Dugang pa si Saint Leo na ilang isip usa ka peacekeeper. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog ni Saint Papa Leo I ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapilunta kita sa panon sa mga giilang nga santos.
Saint Papa Leo I, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni St. Martin sa Tours. Lagmit na tao tali sa 316 ug 336 AD sa Sabaria, Pannonia, na karon Hungary. Ang iyang amahan sa kataas nga opisyal sa Romanong kasundaluhan, ibalhin sa pamilya ngadto sa Northern Italy, diin si St. Martin nagdako. Bisan nagdako sa paganong panimalay. Gidawat ni St. Martin ang kasunidad sa edad nga 10 ug miapil sa Romanong mga bayo sa edad nga 15. Sa mga disipso si St. Martin nahimong bantugan tungod sa pagpaambit sa iyang kupo sa usa ka makalilimo sa amins, usa ka buhat nga nagdala kaniya sa pagsinati sa usa ka pananaw ni Kristo nianang gabiuna. Sa diyang 20 anyos na siya, ipili ni St. Martin na mahimong dili magsundalo tungod sa konsensya nga pidumili sa pagpadayon sa pag-away sa ulahi, bibiya sa militar aron ipahinungod ang iyang kinabuhi sa Kristohanong pag-alagad. Ipadayon ni St. Martin ang iyang pagtuon ubos ni Hilary sa Twitter sa Tours aron makalingkawas sa pagpanggukod ni Arian. Nagpuyo siya isip usa ka hermitanyo ug gitukod ang ligwig abi. Naglungtad gihapon karon. Bisag sa sinugdan nagpanuko, nakumbinser siya nga mahimong obispo sa Tours niadtong 371. Dinhi nga tahas siya makugihong na trabaho sa pagbatok sa paganismo ug rehis ng mga pagtulunan. Nailan siya sa paghimog mga milagro ug pagkabig sa mga druid. Ug siya ang patron sa kadaghanan lakip ang mga kabus ug mga sundalo. Ang iyang adlaw sa pistahan gisaulog sa November 11 ug siya kanunay gulagway nga nakigbahin sa kupo sa usa ka makililimos. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Martin sa Tours ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. Martin sa Tours, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni San Josaphat sa Polotski. Usa ka dedikado nga obispo sa Eastern Rite ug martir nga walay kakapoy nga nagtrabaho alang sa panaghiusa sulod sa simbahan. Sa bata pa nasaksihan ni St. Josaphat ang sinodo sa Brest-Tobiski 1595 to 1596 na nagtumong sa pagpabalik sa milyon ng mga Kristiyanong Ortodokso sa simbahang Katoliko. Bisan pa sa pagatubang sa kusog nga pagsukol o bisan sa kapintasan gikan sa mga supak sa panaghiusa pag-usab, si St. Josaphat nagpabilin nga pasalig sa kalinaw. Sa 1604, pipili niya ang usa ka relihiyoso nga kinabuhi kaysa personal nga mga oportunidad pinaagi sa pag-apil sa Holy Trinity Monastery sa Vilna. Naimpluwensyahan sa mga pagtulunan sa Jesuit ug usa ka masuportahan nga rektor. Naugman niya ang usa ka suod nga panagigilaayo ba ni Joseph Benjamin Brodsky na labi nga nagpadako sa iyang pagpahinungod sa panaghiusa sa simbahan ug reforma sa monastic. Ang iyang pagkamartir adunay dakong epekto, nagbalhin sa opinyon sa publiko pabor sa panaghiusa sa Katoliko. Nahimong unang santo sa sidlakan nga simbahan nga formal nga gila sa simbahang Katoliko. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Josaphat sa Polotski ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga giila nga santos. St. Josaphat, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan sa pagpasidungog ni St. Francis Xavier Cabrini na orihinal nga nganlan og Maria Francesca Cabrini. Natawo niya atong Hulyo 15, 1850 sa Lombardy, Italy. Siya ang kamanguran sa 13 ka mga anak, bisan tulurak ang mga igsoon ang nabuhi hangtod sa pagkahamtong. Bisan pa siyang huyang nga panglawas, si St. Francis determinado nga mapil sa relihiyosong kinabuhi. Sa dihang gibalibaran siya sa anak ng babae sa Sacred Heart tungod sa iyang kahuyang. Gipahinugon niya ang iyang kaugalingon sa pagtudlo sa usa ka orphanage. Ang iyang kahina mitultol kaniya sa pagtukod sa Missionary Sisters of the Sacred Heart nga nagtutok sa pagtabang sa mga kabus. Na malungkusong gitukod ni St. Francis ang daghang mga institusyon sa Italia. Og si Papa Leo XIII nanawagan kaniya nga suportahan ang mga imigrante nga Italiano sa Estados Unidos. Niabot siya sa siyudad sa New York niadtong Marso 31, 1889. Nagtutubang sa unang mga hagit milahutay siya og miabli og orphanage sa US Park, New York. Ang iyang mga paningkamot milapad samtang nagpadayon siya sa paghimo sa saysay-city nga mga institusyon sa tibuok nasod nga naghatag mahinungdanon sa serbisyo sa mga nanginahanglan ug nagtabang sa mga imigrante nga Italiano. Si St. Francis gibeatified niya 1938 ug gikanonize niya 1946. Giuptan niya ang kalainan sa pagkahimong unang lungsuranon sa US nga nahimong kanonize nga santos. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Francis Xavier Cabrini ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapil ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. Francis Xavier Cabrini, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mong paghandom sa simbahan sa pagpasidungog ni St. Lawrence Utol. Natawo mga 1125 ug nagatubang sa usa ka lisod nga pagkabata. Sa napulo ka tuig giusig siya ni Dermot MacMurad, ang hari sa Leinster, nga nagantos sa grabing pag-antos hangtod nga gikuha siya sa obispo sa Glendalough. Sa 1150 sa dihang siya 25 anyos pa lang, si St. Lawrence nganlan og abot sa monasteryo sa Glendalough. Gipangunahan niya ang komunidad nga adunay talagsaon nga pagpangulo ug pagkabalaan. Napulo ko sa katuig ang milabay, nahimo siyang arsobispo sa Dublin. Diin nagpadayon siya sa pagpakita og lawom nga pagkadiyosnon ug maalamon nga pagpangulo. Ang pasalig ni St. Lawrence sa iyang diocese nagdala kaniya sa England niadtong 1171 aron mahimama si Haring Henry II. Atol sa iyang pagbisita, naluwas siya sa pagsulay sa pagpatay ug milagrosong nakabawi aron makumpleto ang iyang misyon. Sa 1175 mibalik siya sa England aron sa pagpataliwala tali ni Henry II ug Roderick, ang hari sa Ireland. Si St. Lawrence Utol namatay niadtong November 14, 1180 ug gilubong siya sa simbahan sa Abbey sa Iyo, Normandy. Ang iyang kinabuhi sa pag-alagad ug paghimo sa kalinaw manungduman sa iyang adlaw sa kapistahan, November 14, nga nakabadasig sa mga henerasyon sa iyang makununayon nga pagpahinungod sa Dios ug sa iyang katawhan. Busa karong adlaw atong hundumon sa pagpasidungog si St. Lawrence Utol ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapil unta kita sa panon sa mga gilang santos. St. Lawrence Utol, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mong paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni San Albert nga Bantugan. Natawo sa wala pa ang 1200 sa Laungien, Bavaria, may usa ka importanteng leader sa simbahang Katoliko. Nagtuon siya sa filosofiya sa Universidad sa Padua nga nagtakda sa entablado alang sa iyong maabot nga intelektuwal nga trabaho.
Usa ka makausab sa kinabuhi nga enkwentro uban sa mahal nga Birhen Maria. Nagdasig kaniya sa pagapil sa Dominican Order mga 1223. Si St. Albert nahimong prominenteng magtutudlo sa Colon ug nailhan sa iyang mga sinulat nga scholar. Sama sa Suma di Buno, isip unang German nga Dominican Master sa Teolohiya. Nagtudlo siya sa Universidad sa Paris ug nangulo sa Departamento sa Teolohiya sa College of St. James. Nagmentoring sa iladong mga estudyante sama ni Tomas Aquinas. Niadtong 1260, gitudlo siya ni Papa Alexander IV, isip obispo sa Regensburg. Gipakita ni St. Albert ang iyang pagkamabsanon pinagi sa pagdumili sa pagsakay sa kabayo. Pagsunod sa higpit sa mga lagda sa iyang order. Gilay ng santos niadtong 1622, gideklarar nga doktor sa simbahan. Niadtong 1931, si St. Albert the Great maoy patron sa mga siyentipiko ug pasidunggan niadtong November 15. Ang iyang mga relikyas nahimutang sa St. Andreas Church sa Colon nga nagpreserbar sa iyang voluntarong kabilin. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Albert nga bantugan ug papakitabang sa pagampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. Albert, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni St. Margaret sa Scotland, nga original nga Margaret sa Wessex, na tawo mga 1045 sa Hungary ngadto kang Princess Agatha ug Prince Edward nga the Exile. Kanakulo ka tuig ang panuigon siya mibalhin sa England. Human sa kamatayon siya nga mahan ug sa gubat sa Hastings niadtong 1066, ang pamilya ni St. Margaret milaya sa Scotland apan nalunod ang barko. Giabiabi sila ni Haring Malcolm III ug sa wala madugay gininguan siya ni St. Margaret nahimong diputado nga rayna ug inahan sa 8 ka mga anak. Nabantok siyang pagtuo ug pagkamangingatagod si St. Margaret adunay dakong epekto sa paghari ni Haring Malcolm. Gidasig niya ang mga arte, edukasyon ug relihiyos sa mga reforma. Aktibong naglambigit sa iyang kaugalingon sa mga butang sa simbahan aron mawagtang ang korupsyon ug mapalambok ang espirituhanong kinabuhi sa iyang katawhan. Gitukod ni St. Margaret ang daghang mga simbahan lakip ang Dunfermline Abbey nga dunay relic sa True Cross. Si St. Margaret mipasalig pag-ayo sa pag-ampo pagtuon sa mga kasulatan. Gisuportahan sa iyang bana ang iyang espiritual nga mga pagpangagpas. Gidayan-dayanan pagani ang iyang mga libro ug mahalong mga metal ug mga mutya. Usa sa iyang minahal ng mga libro gitipigan gihapon sa Bodleian Library sa Oxford. Si St. Margaret gipasidunggan isip patron sa Scotland. Ginungduman siya sa iyang balaang kinabuhi ug sa iyang dakong impluwensya sa simbahan ug sa Scottish nga katilingban. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Margaret sa Scotland ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. Margaret, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni St. Elizabeth sa Hungary. Natawo sa Hungarian royalty niadtong Holy City 1207. Ang iyang kaminyoon ang Ludwig IV sa Thuringia gihikay sa bata pa siya. Ang kahigya migo sa sayong bahin sa iyang kinabuhi sa pagpatay sa iyang inahan niadtong 1213. Ang lalong nga pagtuo ug kaluoy ni St. Elizabeth naghubit sa iyang panaw. Naminyo siya kang Ludwig niadtong 1221 ug nakabaton sila tulo ka anak gidawat ang mga mithi sa Fransiskano. Gipili niya ang usa ka yano nga kinabuhi ug ipanungod sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Niadtong 1226 panahon sa grabing kagutom ug pag-ulbo sa sakit, nagtukod siya sa ospital aron suportahan ang mga nagantos. Sa dihang namatay si Ludwig niadtong 1227 napiktuhan pag-ayo si St. Elizabeth ug nakahukom nga dili na magminyo pag-usab. Nanumpa siya sa silibasi ug pagsunod sa iyang espirituhanong magtutudlo. Si Conrad sa Marburg kinsa nailhan sa iyang strikto nga paggiya. Sa 1228 si St. Elizabeth miapil sa Third Order of St. Francis ug gigamit ang iyang duot sa pagpangita sa laing ospital nga nagpasalig sa iyang kaugalingon sa pag-atiman sa mga masakiton ug mga kabus. Ang kinabuhi ni St. Elizabeth usa ka gamhanang ehemplo sa pag-ubos o pagserbisyo. Ang iyang kabili nagpadayon pinaagi sa Elizabeth Church sa Marburg ug nagpadayon sa pagdasig sa kadaghanan isip simbolo sa Kristohanong gugma ug kaluoy. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Elizabeth ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. Elizabeth, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni St. Rose Philippine Dachshund. Ipasidunggan niadtong November 18 usa ka pasalig nga membro sa Society of the Sacred Heart na tawo niadtong 1769 sa Grenoble, France. Iyang gipahinungod ang iyang kinabuhi sa edukasyon o pagserbisyo sa uban. Sa edad nga 49 biyahe siya sa Estados Unidos aron sa pagpadayon sa misyon. Dool sa St. Louis, ang St. Rose nagtukod og boarding school alang sa mga anak nga babaye sa mga pioneer nga nahimong unang libreng institusyon sa edukasyon sa kasadpan sa Missouri River. Ang iyang dedikasyon labaw pa sa mga pioneer nga kapatanunan. Sa 71 nagtukod siya usa ka eskwelahan alang sa mga bata nga lumad nga Amerikano. Ang iyang dili matarog nga pasalig nagakuha kaniya sa may gugmaong angga nga ang babaye nga kanunay nag-ampo gikan sa mga lumad nga komunidad nga iyang galagaran. Ipakita ni St. Rose ang kalasaong kalig-on ug dedikasyon samtang nagtrabaho sa mga gitong mga kahimtang sa kutlanan. Nagpabilis siya nga tinud-anon sa iyang pananawon sa pagtabang sa mga lumad nga Amerikano ug nagatubang sa mga kalisdanan sa kinabuhi uban ang grasya o kalig-on. Gila sa simbahan Katoliko, ang iyang pagkabalaan pinaagi sa pagdato kaniya niadtong 1940 ubos ni Pope Pius XII ug pagkanunay kaniya isip santos niadtong 1998 ni Pope John Paul II. Ang kabili ni St. Rose Philippine Dachshund nagbarog isip usa ka gamhanang panag-ingnan sa pagtuo ug pagkabalawtayon sa pagbuntok sa mga hagit. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Rose Philippine Dachshund ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang santos. St. Rose Philippine Dachshund, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mong paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni St. Narcis nga Bantugan. Nagbarog sa kasaysayan sa Armenia isip obispo ug martir. Gikan sa Armenia iyang ipadayon ang iyang edukasyon sa Cappadocia ug naminyo sa usa ka prinsesa nga nahimong amahan ni San Isaac nga Bantugan. Human sa kamatayon sa iyang asawa, si St. Narcis nag-alagad sa kortes ni Haring Arsiak sa Armenia. Sa tuig 353 si St. Narcis gitudlo ng mga Katoliko sa Armenian nga simbahan na impluwensyahan sa mga pagtulunan ni San Basil sa Caesarea. Iyang isugdan ang mahinungdanong mga reforma sulod sa simbahan. Ang iyang mga paningkamot misangkot sa paghimo sa mga ospital o mga monasteryo ug iyang giorganisar ang usa ka mahinungdanon nga sinudo sa 365 aron mapalig-on kini nga pagbago. Ang prangka nga pagsaway ni St. Narcis kang Haring Arsiak
Ilabi na may tungod sa papel sa hari sa papatay sa reyna nakapahinambog panagbikil ug resulta sa iyang pagkadistiyero. Mibalik lang siya sa Armenia human mamatay si Haring Arsyak sa gubat apan ang iyang relasyon sa bag-ong magmando si Pap Nasamo. Nagatubang sa dili mayong nga mga aksyon si Pap gibalibaran siya ni Saint Narcis sa pagsulod sa simbahan. Ang dili matarong na pasalig ni Saint Narcis sa iyang moral ug relihiyosong nga mga pagtuo sa katapusan misangkot sa iyang pagkamartir. Gihiluan siya tungod sa usa ka harianong bangkete sa kaduol sa suba sa Euphrates na nagsiguro sa iyang kabilin isip usa ka matinud-anon ug determinadong leader sa iyang pagtuo. Busa karong adlaw at humandumon sa pagpasidungog si Saint Narcis na bantugan ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga ilang nga santos. Saint Narcis nga bantugan iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni Saint Edmund Ritz. Nailano sab nga Edmund sa Abingdon, usa ka minungdanong leader sa simbahan. Nagserbisyo isip arsobispo sa Canterbury sa England. Nataon niya tong November 30, 1180 sa Abingdon. Nagtuon siya sa art ug matematika sa Oxford ug Paris. Si Saint Edmund sa ulahi nahimo magtutudlo sa teolohiya ug nagupot sa mga posisyon isip usa ka respetado nga kanon ug treasurer sa Salisbury Cathedral. Nailan tungod sa iyang maayo-kaayo nga kahanas sa pagsulti si Saint Edmund adunay mahingdanon nga papel sa pagpasiyugda sa usa ka krusada sa hangyo ni Pope Gregory IX. Ang iyang pasalig sa disiplina ug justisya mitultol sa iyang pagkatudlo isip arsobispo sa Canterbury. Nagserbisyo usab siya isip magkatambag ni Haring Henry III ug naapil sa 1237 nga pag-aproba sa Great Charter. Sa iyang panahon ingong arsobispo si Saint Edmund nakasugat og mga hagit labi na ang mga panagsumpaki kang Haring Henry III ug Cardinal Olt usa ka representante sa Papa kini nga mga panaglalis sa katapusan hinungdan sa iyang pagbuhat sa katungdanan sa 1240. Human sa paglugsong siya napil sa Cistercian monastic nga komunidad sa Pontigny, France. Si Saint Edmund namatay sa Soissons niadtong November 16. Sa pagila sa iyang dedikasyon sa simbahan ug sa iyang lig-on nga moral nga kinaiya, si Saint Edmund gikanonize niadtong 1246 o 1247. Ang iyang kabiling milungtad lakip ang usa ka hall sa Oxford University nga nginganlan sa iyang dungog. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Edmund Ritz ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Edmund Ritz iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni Saint Gelasius I. Nagserbisyo isip sa Papa gikan sa Marso 1, 492 hangtod sa iyang pagkamatay niadtong November 21, 496. Natawo sa Roma sa ikalimang nga siglo sa usa ka African nga amahan nga ginganlag Valerius. Isaulog siya tungod sa iyang salabutan, pagbati sa hustisya, pagkabalaan ug pagkamangingatagon. Ang iyang panahon isip sa Papa dili walay mga hagit lakip ang dakong panagsumpaki ni Patriarch Euphemius sa Constantinople tungod sa Akasyan nga herehiya. Si Saint Gelasius hugot nga misuporta sa supremacy sa Roman See sa mga simbahan sa Alexandria ug Antioch nga misupak sa mga pagsulay sa Constantinople sa pagpalapad sa otoridad niini. Siya nahimong instrumento sa pagwagtang sa paganong mga kapistahan sa Roma ug pagsukol sa Manichaean nga herehiya. Pinaagi sa pagsiguro nga ang balaan nga Eucharistia gipangalagad uban sa paan ug bino. Bisan tuod siya adunay papel sa pagpalambo sa liturhikanhong mga buhat sa simbahan. Si Saint Gelasius sagad sayop nga gilambigit sa Gelasian Sacramentary ug sa Gelasian Decree nga wala niya tagsulat. Si Saint Gelasius puno nagpabilin og voluntarong kabilin sa lig-on nga pagpangulo ug dili matarog nga pagtuo ginumduman pag-ayo sa Roma ug sa mas lapad nga simbahan. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Gelasius I ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Gelasius I iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni San Cecilia. Gisaulog isip patron sa musika. Siya usa ka halangdon nga Romano nga babae nga nagpahinungod sa iyang kinabuhi sa pagpabilin sa usa ka konsagrado nga berhen. Sa diyang naminyo siya kang Valerian, gipadayag niya ang iyang panaad kaniya nga nagpasalig kaniya nga usa ka anghel ang nagbantay sa iyang kaputli. Nadasig sa iyang pagtuo si Valerian nakabig sa Kristyanismo ug sa iyang pagbalik nakasaksi sa usa ka anghel uban ni Cecilia. Ang iyang igsuon si Tibertius midawat usab sa pagtuo ug nagpabautismo. Mag-uban ang mga igsuon nagtrabaho sa paglubong sa mga martir na santos. Usa ka misyon sa katapusan misangkot sa ilang pagkaugalingon nga pagkamartir. Si San Cecilia madasigon sa pagpakailap sa Kristohanong pagtuo nga malampusong nakabig sa kapin sa upat kagatos ka tawo. Bisag gidakop siya nagpadayon siya sa pagsangyaw, sintensyahan siya sa kamatayon pinaagi sa pagsupukit sa init nga mga kaliguan apan milagrosong naluwas nga wala maunsa. Usa ka berdugo unya misulay sa pagpugot sa iyang ulo apan napakyas nga nagtugot kaniya nga mabuhi pa og tulo ka adlaw. Diin siya nagpadayon sa pagsangyaw o pagampo. Ang titulo ni San Cecilia isip patronis sa musika nagikan sa langit ng musika nga iyang nadungog sa iyang kasing-kasing atol sa iyang kasal. Kanunay siya giulagway sa arte nga adunay mga tubo sa organ nga nagsimbolo sa iyang koleksyon sa musika. Ang iyang makapadasig nga istorya nagpadayon sa pagdasig sa pagtuo debosyon sa mga magtutuo karon. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si San Cecilia ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. San Cecilia iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog ni Blessed Miguel Agustin Pro Juarez. Nataw niya tong Enero 13, 1891 sa Guadalupe, Mexico. Nailhan tungod sa iyang lawom nga pagka-espirituhanon o madasigon nga pagbati sa pagkatawa. Siya adunay usa ka dula nga pagkabata nga puno sa mga kamingaw kay mibatig dakong tinguha sa pag-alagad sa Dios. Siya misulod sa Jesuit nga nobisyate niadtong 1911. Samtang nagadaghan ang kontra katoliko nga mga pagpitos, si Blessed Miguel nagpadayon sa iyang edukasyon sa Estados Unidos o Europa. Nga sa katapusan ordinahan sa Belgium niadtong 1925. Niadtong November 23, 1927 gipasaylo siya
ang iyang mga berdugo o giatubang ang iyang pagkamartir uban sa gamhanang deklarasyon, Viva Cristo Rey, mabuhi si Kristo nga hari. Si Blessed Miguel Pro nagbarog isip simbolo sa kaisog ug dili matarog nga dedikasyon sa ebanghelyo at tubangan sa pagpanglupig. Ang iyang kinabuhi ug sakripisyo ng padayon sa pagdasig sa debosyon o kaisog sulod sa katolikong komunidad sa tibuok kalibutan. Busa kang madlaw atong handumon sa pagpasidungog si Blessed Miguel Agustin Pro Juarez ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapil unta kita sa panon sa mga giilang nga santos. Blessed Miguel Agustin Pro Juarez, iampo mo kami. May madlaw sa tanan, kang madlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni St. Andrew Donglap, usa sa 117 ka individual nga ikanonize si Pope John Paul II ni adtong Hunyo 19, 1988. Gilang nga mga martir nga nagpabiling ligon sa ilang pagtuo panahon sa reliyosong pagluto sa Vietnam. Kining lain-laing grupo naglakip sa 96 ka Vietnamese, 11 ka Spanish Dominicans ug 10 ka Friends nga miyembro gikan sa Paris Foreign Mission Society. Ipakita niini nga 8 ka obispo, 50 ka pari, 59 ka laygo nga mihatag silang kinabuhi dili lamang alang sa ilang pagtuo kundi alang usab sa pag-uswag sa ilang nasod. Ang kabilin niini mga martir nagpakita sa ilang pasalig sa pagkailab sa Kristohanong ebanghelyo sa Vietnam ug positibong nakatampo sa kalambuan sa ilang nasod. Ang ilang kaisog ug dedikasyon nakahatag kanila og respetadong dapit sa kasaysayan sa simbahan ug sa mga kasing-kasing sa mga matuohon aron pagpasidungog sa ilang sakripisyo ang simbahan sa ulog sa ilang adlaw sa pistahan sa November 24 usa ka pitsa nga natukod niadtong Hunyo 1, 1989 aron sa pagpinumdum sa dakong bili nga ilang gibayad alang sa ilang pagtuo gugma alang sa ilang yutang na tawhan. Si St. Andrew Donglap ug ang iyang mga kaubang martir padayon sa pagdasig sa ilang ligon nga pagtuo ug patriotismo. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Andrew Donglap ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapil unta kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. Andrew Donglap, iampo mo kami. May madlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni San Catherine sa Alexandria. Gitawag pag-ayo sa Katoliko ug Ortodokso nga mga simbahan tungod sa iyang talasaong hiyas ug pagkamartir niadtong 305 AD sa Alexandria, Egypt. Samtang walay original nga mga records ng kinabuhi, ang iyang istorya gitipigan nga buhi pinaagi sa tradisyon ug mga henerasyon sa mga asoy. Natawo mga 287 sa Alexandria sa usa ka langdon nga pamilya. Si San Catherine nakadawat og maayong edukasyon. Sa edad nga 14 anyos, nasinati niya ang usa ka pananaw ni Maria ug Jesus. Mitultol kaniya sa pagkabig ngadto sa Kristiyanismo. Bisan pa sa iyang batan-on nga edad, nailan siya sa iyang talagsaong kaalam ug kapatid sa pagsulti. Sa dihang si Emperador Maxentius nagsugod sa pagluto sa mga Kristohanon. Si San Catherine naisugong nga tubang kaniya ug gihagit nga makigdebate sa kalim-an ka orador. Ang iyang madani nga depensa sa Kristiyanidad nagpahinabog daghang pagano nga nakabig apan diha-diha sila gipatay. Kay wala magakumbinser kaniya. Ang emperador nagpabilanggo kaniya ug nagsakit kaniya. Bisan human sa grabing mga pagbunal ang pagtuo ni St. Catherine wala matarog. Ug nakadani siya kapin sa 200 ka bisita. Lakip sumala sa liyenda ang asawa sa emperador si Valeria Maximilia. Usa ka liyenda nag-ingon nga ang mga anghel nagdala sa iyang lawas ngadto sa bukid sa Sinai. Diin si emperador Justinian sa ulahi nagtukod og sa monasteryo agi pasidungog kaniya nga naglungtad gihapon karon. Sa paglabay sa panahon mitumaw ang mga istorya bahin sa iyang lawas nga nagpatungag lana ug ang iyang buhok nagpadayon sa pagtubo bisan tuod walay pisikal nga lawas nga nakaplagan. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Catherine sa Alexandria ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapil unta kita sa panon sa mga gilang nga santos. San Catherine sa Alexandria, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni St. John Berchman, natawo sa pamilya sa usa ka tigbuhat ug sapatos sa Dice, Brabant ug nagpakita og natural nga tinguha sa pagkapari sukad sa pagkabata. Sa 13 nagsugod siya pag-alagad sa panimalay ni John Roymond. Usa ka kanon sa katedral sa Millings, naghinam-hinam sa pagsunod sa iyang espirituhanong tawag. Si St. John napalista sa Jesuit College sa Millings niadtong 1615 o misulod sa Jesuit Novitiate pagasunod tuig. Ang iyang dedikasyon sa iyang relihiyosong kinabuhi nagdala kaniya ngadto sa Roma niadtong 1618 alang sa dugang edukasyon. Nailahan tungod sa iyang lawom nga pasalig ug lig-on nga pagadiosnon. Si St. John labi nga milabaw sa paghimo sa gagmay nga mga buhat sa kahimpitan nga adunay dako nga debosyon. Namatay siya niadtong Agosto 13 sa Roma. Nagbilin og gabilin sa pagkabalaan mitultol sa daghang milagro human sa iyang pagkamatay. Ikanonize niadtong 1888. Si St. John Berchman gitahod isip patron sa mga batang lalaki sa altar ug ang iyang adlaw sa kapistahan gisaulog matag tuig sa November 26. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. John Berchman ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahiyapil unta kita sa panon sa mga gilang nga santos. St. John Berchman, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni St. James Intercessus. Nagsilbing usa ka sinaligang courtier ni Haring Yesdigerd I sa Persia ug usa ka debutadong Kristohanon. Apan sa dihang gilusad ni Haring Yesdigerd ang paglutos batok sa mga Kristohanon, gipili ni St. James nga biyaan ang iyang pagtuo aron mapreserbar ang iyang kahimtang sa korte. Human mamatay si Haring Yesdigerd, si St. James nagbasol pag-ayo sa pagsalikway sa iyang relihiyon. Sa pagbangon sa bag-ong hari si Baram, may sugon nga gipahayag ni St. James ang iyang pagbalik sa Kristiyanismo sa publiko. Bisan pa sa nagsingabot nga hulga sa mapintas nga silot, gihangyo ni Haring Baram nga isalikway ni St. James ang iyang Kristohanong pagtuo apan si St. James gibarog nga lig-on sa iyang pagtuo. Ingon usa ka sangputanan, ipailalom siya sa usa ka brutal nga pagpatay diin ang iyang lawas giputol pinaagi sa pamaagi. Nagsugod sa iyang mga tudlo kining na makalilisa nga paagi sa pagpatay. Nakahatag kaniyag ngalan nga Intercessus nga nagkahulugang giputol-putol. Sa katapusan si St. James gipunggutan sa ulo.
Si St. James Intercessus gisaulog tungod sa iyang dili matarog nga pasalig sa iyang pagtuok sa iyang katapusang sakripisyo isip mater. Ang iyang adlaw sa kapistahan gisaulog sa November 27. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. James Intercessus ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahiapil unta kita sa panon sa mga giila nga santos. St. James Intercessus, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni St. Catherine Labor. Natawo niya Mayo 2, 1806 sa France isip kasiyang anak sa iyang pamilya. Human sa pagkamatay sa iyang inahan niya 1815, tibati ni St. Catherine ang lawom nga kuling sa pagpahingod sa iyang kinabuhi sa relihiyon. Siya dunay usa ka manungdanon nga damgo, din ang usa ka tigulang nga pari sa ulahi giila nga si St. Vincent de Paul. Misulti kaniya nga siya gituyo aron sa pag-atiman sa mga masakiton. Kini nga pananaw nagdala kaniya sa pag-apil sa anak nga babae sa gugma. Sa 1830 si St. Catherine nakasinati usa ka lawom nga pananaon sa Birhen Maria, kinsa mitugyan kaniya sa usa ka espesyal nga misyon ug usa ka mensahe nga haom. Alang sa gubot nga mga panahon, gipasaligan siya ni Mary nga makadawat siya sa gikinahanglan nga mga grasya aron makumpleto ang iyang mga buluhaton ug gidasig siya sa pagpaambit sa mensahe. Pinaagi sa iyang espirituhanong direktor. Ang laing pananaon ni Maria nagdasig sa pagmugna sa milagrosong medalya nga napakita sa inscription o Maria, gipanamkon nga walay sala, iampo kami nga midangop kanimo. Bisan tuod si St. Catherine sa sinugdan, nagduha-duha ang iyang kumpisor sa kadugayan mitugot sa paghimo sa medalya nga daling nga himong popular. Gibiyarify siya niadtong 1933 ug ikaninais niadtong 1947. Ginumduman si St. Catherine Labor tungod sa iyang pagkamayobsanon ug sa manungdanong epekto sa milagrosong medalya. Ang iyang adlaw sa pistahan gisaulog sa November 28 ug siya ang patron sa mga tigulang masakiton ug kadtong nagsulop sa iyang medalya. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si St. Catherine Labor ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahapil unta kita sa panon sa mga giila nga santos. St. Catherine Labor, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni San Saturninus nga nanunduman niya atong November 29. Mao ang obispo sa Toulouse ug usa ka malig-on nga mater. Sa mga 245 AD gipadala siya ni Pope Fabian sa Gaul aron ipakailap ang Kristiyanismo. Didto miduyog siya kang Saint Tropimo sa Ars sa pagpurma og Kristohanong komunidad. Pagka 250 AD gitukod ni San Saturninus ang iyang kaobispuhan sa Toulouse. Nahimong ilado sa pagkabig sa kadaghanan pinaagi sa epektibo nga pagsangyaw ug mga milagro. Sa 257 AD sa panahon sa paghari ni Emperador Valerian, si Saint Saturninus katubang sa pagkamartir samtang nagbiyahe ngadto sa iyang simbahan. Siya miagi sa usa ka templo diin ang iyang Kristohanong presensya, nagpahilom sa paganong mga orakulo. Gilakop siya sa mga saserdote sa templo ug hangyo nga maghalat siya sa ilang mga dios o magatubang sa kamatayon. Dili matarog sa iyang pagtuog giproklamar ni Saint Saturninus ang iyang pagsimba sa usa ka matuod nga dios ug isaway ang mga idolo ingong mga demonyo. Kay nasuko sa iyang pagsupak ipailalom siya sa mga pari sa lain-laing mga kaulawan ug sa natungadto gihugot siya sa usa ka turo nga gituyo aron ihalad. Sa diyang gibuy-an ang turo gitamakan niini si Saint Saturninus hangtod matay nga nagtatag sa iyang mga patayng lawas duha ka babaye ang sikretong nagkonserbar sa iyang lawas nga sa ulahi matinahurong gilubong sa panahon ni Constantino nga buntugan. Si Bishop Hilary sa Toulouse unang nakasidungog kang Saint Saturninus pinaagi sa pagtukod o pamilya sa iyang panumduman sa ulahing bahin sa ikapat nga siglo. Si Bishop Selvius nagsugod sa pagtukod og usa ka dakong nga simbahan aron sa pagpasidungog kaniya nga nahuman og gikonsagrar ni Bishop Exuperius. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Saturninus ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahapilong kita sa kanon sa mga gilang nga santos. Saint Saturninus, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa simbahan sa pagpasidungog ni San Andres. Nailan usab nga Andres nga apostol, mao ang magulang ni San Pedro ug gikan sa Betsaida sa dapling sa dagat sa Galilea. Nagtrabaho siya isip mangingisda sa kapropesyon nga nahiyon sa kahulugan sa iyang ngalan nga nagpasabot sa kusog. Nabantog sa iyang ekselenteng sosyal nga mga katakos. Si San Andres gitawag ni Jesus uban sa iyang igsuon nga mahimong mangingisda sa mga tawo nga gihubit sa ebanghelyo ni San Mateo. Samtang ang mga ebanghelyo nagtanyag og lain-laing mga asoy sa unang pakikita ni San Andres kang Jesus, siya kanunay nga gipakita ingong usa ka dedikado ug debutadong sumusunod. Ang tradisyon nagingon nga si Andrew mibiyahe aron ipakailap ang Kristiyanismo sa palibot sa Black Sea nga rehiyon. Ingon man sa mga lugar nga karon bahin sa Greece ug Turkey. Siya gimartir pinaagi sa paglansang sa krus didto sa Patras. Dipili nga ihigot sa usa ka egg-shaped nga krus. Karon nailahan nga St. Andrew's Cross. Tungod kay gibati niya nga dili siya takos nga mamatay sa samang matang sa krus sama ni Jesus. Si San Andres mao ang patron sa mga mangingisda nga mag-aawit ug daghang mga nasod lakip sa Romania, Russia, Ukraine ug ang lungsod sa Patras. Ang iyang adlaw sa kapistahan gisaulog matag tuig sa November 30. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si San Andres ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mahiyapil unta kita sa kanon sa mga giilang nga santos. San Andres, iampo mo kami.